Wala na ko damha mga idol nga magkita mi ni Bay Ramon sa kasal na ikuno siya ni Tambong. Idol lah si Bay Ramon na. Sa iyang porma, purti niyang gwapuha. Ay, karo po kita na pagka-pormahan ni mo. Di ba? Oh? Tambong ka sa mga pandisinti ba? Asa man kagikan? Dito kasal. Astilan dito sa kasal mga idol. Unya kay humanaman kuno siya kaon. Nagplano siya sa dugos na pud mo inom. Ang kaon. Oh. Mudim-dim ko kanalang ko nga kamanang para sa liguan ba? Ay, siya maniba di ka bay. Maniba ko. Kami ka. Nagplano siyang tubayang birahan karon. Unya ako siyang gidalitan sa akong giinom. Ay sos, pang babae gud nga ilim nun. Di ako panibaan di ka may bay. Playboard beer lagi bay. Pang babae man bay. Di ni mo type na. Di ko ano ay. O sabi mo, kulapo mo bay? Ako. Ito mo ko bisa kanang siya pa na siya dagaw. Kota ko lang po. Dagis mo kay ko. Ito lang si mo ba? Wa di si mo din. Oy. Wa. Wala day. Ako unta siyang palitan. Unya wala man mga bli ang suki niyang tindahan. Kay kini pud akong giinom, ako na lang po ning ilisdan. Man, lisdan ko ni. Asa man ni? Di ko manang type. Mo. Wa mo ko problema. Si Bay Ramon mo dawat ra day siya bisag unsa. Puwira lang sa pangbabae nga imnonon ba. Kay dili ko no type niya. Oy, alam mo ni Christine, kana mga ladies drink dili na kahubog ni Bay Ramon. Oy, gabus-aw lang na niya. Ang type ni Bay Ramon katong mga hard kanang inig-inom mahubog makalibat. Uy, man ni Christine, ganahan ko anang hard. Kanang maigo ko nga akong mata malibat. Pagkatunto lang gyud ni mo Raol. Lain man ang imong gipasabot hinuon. Nagpaila lang gyud ka sa imong kamanyakol. Unya gipaila-ilan niya na kung apo niya nga si Badon. Badon. Badon, oh. Badon. Nagkatisoy si Badon. Puro artista sa Watsili, oy. Oo na. Oo. Unya naa siya na matikdan sa apo niya mga idol. Kiyot na kay lubot. Cute. Ang lubot ta. Murang lubot sa liguan. Sik pamayot, bay. Sa among duda ni Bay Ramon, murag doldool gyud sa tinuod mga idol. Kay sa iyang porma ni aksyon man sad ni katisuyon. Gwapo sad ni siya liwat ni Bay Ramon. Itsura pan. Tsuraan po ta. Ko yung sana siya. Dili ka pintahaan, gwapo po ding bataa. Ang problema lang ng dagoya kay murag sa kwarta pa na kuwang lang yung skutat ko nga matangkod piso. Oy hala, dili day kuno tibuok ning bataa. Nakida day ni kung sa kwarta pa. Pag tamay, tinuod mo. Dili lang kuno sa pagtamay, tinuod man kuno iyang gistorya. Samot na kung naa kuno ni power bataa. Wala ba na power? Hagboy ng dahan ng babae. Kung naa pa ni power bataa, babae ani purti kunong daghana. Unya kay dili man mo inom sa sabaw sa batong gihumula niya. Aw bayot lang iyang tirada. Ning tungura si Bay Ramon akong gioperan og kulapo mga idol. Kay lain man paminahon nga ako ray sigig inom-inom. Kulapo mo bay. Nagaanti ka pang kulapo dire bay ha. Taga. O kanang us kabutilan kulapo na ko bay. Lipay na kani bay. Si Bay Ramon ako na lang papaliton mga idol. Kung saan pagkaunsa ang akong ilimno na yabo man hinuon. Pang kulapo na yapo nun bay. Murag nagabaan jud ka ni Bay Ramon man ni Cristebe. Kay ikaw ra usa nagtungab-tungab dia, wala gid mo siya tagaye. Naamang ko gipaabot order ingko piso. Ako gi swag order ya bay kanang hangay ba. Oh. Mga buldak ba? So yan ako kaon tong pansit nga perting halanga. Kaon ng buldak? Kaon na kana? Wa ko kaon na. Wala pa di kakaon si Bay Ramon anang buldak mga idol. Unya na kuryoso pod ko ako sang suwayan og kaon. Ning tungura ako siyang gistoryahan nga namukot mi ganhina. Nabuinasan na ba mi kay kuha na mo purti daghana. Namukot mi karon. Nya. Kana kuha na mo ba eh? Kaming Alan. Ya. Alan Lito. Amo makuyo ka mo ni Isbiril. Pero karang Wa gibaw nga namukot mi. Dito wa. Ampo. Ando ka kapukot gidana mo. Oy, damay bag nahuman sila dirag. Kuping niya. Tama ka din dota ba? Pero katong Nagkuha sa kuha ba eh? katong kami gyud. Lukos tagko kayo. Katong kami gyud grabe ko ha naman. Tampakan. Kapit hama ba tong sulalan. Sure, di ba yun? Kano sama na itabo? Ala. Katong na sig uwan. Nahinuno to si uwan. Oh. Primero naman sahid, gamay kami ko. Primero, kadua, gamay rap. Ibalhin mo dito sa... Dito Dapat sa kinatubiran. ko ng kadakana lagi, unahan kamay. Sus, alanggam, nagtapok man ito. Putin naghanap. May buwan man ito sa gawa na bay. Naadi ko no isahin nga daghang isda mga idol. Dols karol, pag tagtag na mo dito. Pag butang sa bukod, pag... Ngato na sa... Tambak na din so. Pag may lap... Di alan, sao man Isda ito. gito. Nindot kini magistorya tang with action. Sao man na alan. Kita niya. Sige, dirag. Kasi, dirag siya.
Ay, sam. Kunay, alsa. Ito pag-ana ng lupad ako. Ayay ka. Karop, pag-anang alap. Ay ko, sus karop, Kuha grafon. Pwede kayo pag-aan. Hala, siguro si, ya, hubog ko man ko, malipo man ko. Mura ko Hubog di ka pa today. Hubog, tuyok kayo, tuyok, iyo, pag dili ko, Na. iyo ko po to. Pag iyo na, baga, sus. At ilang kalagay nga, Mangwalo ka ni kilo ko. tunga na yun sa, atong sulanan. Walo ko ng kilo Tunga. bay. Ada kan lagi kayo, yung puting daghanan. Banak pa yung puting daghanan. Sus ka na mi anak Una bay. pa rumpi kandado. Na. Dagko kuno sila kuha na ba ko rumpi kandado. Ang ilang sudanan hapit wala masirado. Apa yung mga kanabitang singa na presasasa nga dagko kayo nga. Rumpi. Dili kanang Bau. laing sila bao, daghang ibaw pero katong Unsa mo to? Rumpi kandado. parehagi sa sasag forma, preg lawa. Ay, Kabang-kabang lang, pitik-pitik lang niya. Aswasid. Swasid. Pwerte gidi nilang buinasa. Kay naapoy suwasin pwerte dagkuha. Luta ba yun, no? Daghamig bahin. Ay nga, Siya- ang tuwa lagi, dabi na itong tinuha, Grabe pinakara. kinilaway bay. Awa, kay kong kilaw. Di ko kadot, tumipon. Wala lang kuno kayo siya mo kilaw. Ang iyang gibanatan katong tinula og sabaw. Nagsugba pud kuno sila kay sutukil man ilang tirada. Sugba, tuwa, kilaw, pwerte nga ayusa. Unya karon naay nangumusta ni Bay Ramon. Nay nang kumusta diri ba sa to mga followers? Insa, kumusta naman si Bay Ramon mga idol? Naami followers nga nangumusta ni Bay Ramon mga idol. Ang istorya nimo nga makaihi mo guno siya mahubog. Karon kuno nakaihi bagyapon kuno ka sa imong porol. Awa na kay. Yung po turmang higayo na nga nagtuog. Labian nimo. Grabe ang tuog man ko. Oo. Yan at katuog ko. Butay nga wan ato kagwanta na. Wala ka wala nakaihi gyud siya gamay mga idol. Anak nang go. Pero karon wala na. Wala. Mga idol okay na Bay Ramon. Okay na si Bay Ramon. Wala na kuno siya kaihi sa purol. Ning tungura na atay pang shout out mga idol. Idol, na mo shout out ya? Kotsara by Dadas Comfort Food. O na dire location Kadulawan Purok Jace naman eh. Minglanilla. Alright, sa mga ganahan mo ari dire sa mo ang Yes, ay inisik. Kotsara by Dadas Comfort Food na dire sa Kadulawan Minglanilla sa Purok Jace. Dali ra kayo pangitaon mga idol. Dalira kay ni pangitaon. Kutsara by Dadas Comfort Food. Ang location ani niya naa ni sa Purok 10 Kadulawan Minglanilla. Werte nga yusa. Unya ning tungura na sukuan ako no akong asawa. Unya ako sa tong atuon kay basig dili ko padulgon ba.